Kalibutan dili ni ang atong puloy ana kaya ko sa kalubalabay naman atong Dalaygon nga Dios niining dapit sa haponon ining adlaw nga balaan among gikalipay Ginoo among matapos ang pagsulod sa ulog ni ining balaan nga adlaw pinaagi sa pagduaw sa among mga pinalangga nga makaigsuonan anaa sa kahimtang sa kaluyahon sa panglawas tungod sa mga insakto na pagitaron nga imong lipiyang nato kanila. Kapan amo ikaw ang gipasalamatan Ginoo nga bisan epekto sa mga ginagmayng balatian nga nagtakboy sa tao. Kapan lamdagi ang among mga pangunahuna ang kining tanan programa sa imong kaaway aron nga iyahang pirahon ang tao palayo din na kanila pinaagi ni ining mao nga kahimtang kapan liguna ang una-una o kasing-kasing pinakay na nagbiti dili gyud mahimulag ang iyahang pagpakig-unong din na kanimo aron nga sa adlaw Ginoo sa imong pagpadayag si Nanay Biti o ni Tatay Nono uban sa tanan nga mga membro sa ilang maong panimalay kauban namo nga niya karon nag-aalirong niini nga pagbisita nimo Ginoo nga mag-inopdanay kung dili mo mahitabo ng ining yutaa apan ni anong langit mo nga tuluyan Ginoo hinaot ikaw pagkamaayo ka namong tanan tuguti o Dios nga ang kalig-on sa pagtuo o sa panglawas nga imong ihatag ngadto kay Nanay Biti mahimo man nga amo ang among kalig-on